Gani sa wala pa sila gitawag og murag na threat sa Roma, ingon siya nahimo mong gitawag known throughout the whole world. Tiya mo ha, sa panahon pa nga katong si Christ na sunod sila kang Christ, pagbiya ni Christ, wala pa kayo sila gitawag ingon nga kanang na-disappear, pero sa pagkawala ni Christ unya daghan na pod mga nabihided nga mga apostles. Okay, at this time daghan ng mga bihided nga apostles. Kasagaran sa mga apostles nga kanang nangawala sa eksena, kasagaran gipangpatay gyud. Kung butang ulo, gay si John the Baptist pugutang may ulo. Unya si Peter giturn upside down ang iyang ulo sa ubos, ragi ilansan siya sa nag-X na kahoy, ang iyang duha ka tili sa taas, ang iyang ulo sa ubos. So, mapo ang ni Apostol Peter, yang gi-acknowledge nga bisan og magkaipapareho lang pero ang suffering ni Christ dili gyud ay malibelan. Karon ang uban nagpalangsang og kuan, pagkaman siya patambal, dili gahapon na dapat ilan lang gipatiwas lang kaugalingon kay si Christ wa man magpatambal. So, ato nakita nga murag sayop ilang motibo ba. So mo na nga ingon pa niya diri nga salamat ko sa Dios kay known na mo sa inyong pagtuo and spoken in siya your faith verse 8 ni is spoken of throughout the whole world, known mo sa whole world. For God is my witness, whom I serve with my spirit in the gospel of His Son, that without ceasing I make mention you in my prayers. So nakita ni Apostol Paul nga ang ilang faith should stand. Mubarog ilang pagtuo. Kay matut pa niya sa dili pa nahitabo ni. No, kay si Apostol Paul at this time naa na manggod siya sa prisuhan. Liter na lang niya ang nakaabot ani sa mga taga Roma nga mga believers o mga followers. Dili na ni personal ni Apostol Paul kay gani yung siya gisulat nako ni. Liter ni niya to all who are in Rome, beloved of God and called to be saints. So iyan na lang ning sinulat unya ihapong prayer, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Pero ingon ni Apostle Paul, the faith from faith to faith, ingon po siya, your faith is spoken throughout the whole world. Gwapo na kay inyong pagtuo kay ang whole world ni hibalo na nga mga continuous followers mo sa atong Ginoong Kristo. Pero nakdong ni Apostle Paul, bisan pa nagpray siya sa ilaha, nga nakita ni Apostle Paul nga silent sila. Nadong ni Apostle Paul nga murag dili na sila makapakita silang kaugalingon sa public. Mo gani ngayon siya diri nga I wish nga unta makaato si personal, for I long to see you, verse 11, that I may impart to you some spiritual gift so that you may be established. So si Apostle Paul nakita niya nga guwapo na unta ang ilang stand kay na sila'y known o popular na sila sa gitawag ilang faith. Nga sa time nga nahimo silang believers katong ang uban sa ilaha dito sa upper room nakadawat na sila og kanang spiritual baptism. Baptized na sila sa spirit. Unya pa na sila kanang sold out na sila nga ang gospel nga ilang gituohan, nagtuo sila nga ang maong gospel is true. Then ingon pa siya ang kagwapo that you are also established. Then it's also my prayer og nagalong ko nga makaadto sa inyo personal nga makadugang pa kog impart og spiritual gift. And that I may encourage together with you by mutual faith, both of you and me. Now I do not want you to be unaware, brethren, that I often plan to come to you. Kay matud pa niya, that I might have some fruit among you, just as among the other Gentiles.
Kay ingon pa niya, I am debtor both to Greeks and to barbarians, both to the wise and to the unwise. So as much as in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. For I am not ashamed the gospel of Christ, but it is the power of God to salvation for everyone who believe, for the Jews first and also for the Greek. For in the righteousness of God, it revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So, yung ni Apostle Paul, you became righteous, you became just. Mga matarong na mo, mga gitawag og just na mo. Pero nakita niya ang faith nila nga kaniadto known nag-anam-anam og ka-silent.